Ni ay lalaking trabahante sa meat shop, gipusil patay samtang naglakaw kagabi diha sa barangay Magikay sa Dakbayan sa Mandaue. Suspect nga wa pa mailhi gingong nagsakay og motorsiklo. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Nag-ubog adunay sa amad pinungsilan sa buko-buko nga bahin kining usa ka lalaki na ilhan sa ngalang Ali Piamonte. Pasado las 9 kagabi, gipusil patay si Ali dinhi sa sitio Salvacion, Riverside, Magikay, Dakbayan sa Mandaue. Base sa pamahayag sa mga nakakita, gingong nagbaklay lang sa dalan ang biktima, dihang kalit lang nga mihulong ang motorsiklo ug dayon gipusil patay sa wa mailhing mamumuno. Wa sa kog na motor pa sana. Motor lagi ko nadunggan. Pero nakita na kanin niya nga wa na siya. O diha. Buhi ko magina. Pagagi na ko. Kung sa man may episode ba? Awa, nagkoob na. Ginawa na lang ba? Tagsan lang ginawa. Samtang dili usab makatuwang pamilya sa biktima nga mapusilan kini tungod kay wala man sila nasayrang kontra niini. Gani matud pa usa ka maayong tawo ug hilumon si Ali. Murag wa gina say kontra, wa gyud. Wa na say kontra. Aal lang gina. Murag daan. Kaning biktima gikan ni dito sa babaw sa dire sa highway ba. Nagdaga ni paingon dire dito ni po sila. Dire na ni siya natumba. Leslie Caminade Vestil, News 5. Usa ka tawo gidakop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation human na maligya og fake nga cellphone sa usa ka internet auction site. Dennis Tanok, Sugin Limi. Gikatakdang pasakanog kasong estafa o illegal possession of firearms si Mathuel Alviola Fernandez o si alias LD Avergonzado sa online human siya masikop sa usa ka entrapment operation nga gipahigayon sa NBI kagahapon. Gipadakop si Fernandez sa usa ka Michelle Royeca human nakapalit ang uwahi og fake nga cellphone gikan sa suspect pinagi sa usa ka website. Napalit sa biktima ang peke nga mobile phone niadtong Agosto 23. Umiiyak dito, no, hard earned money niya. Nung nakita niyang peke, reklamo sa atin. So that's why we conducted an entrapment operation. Gibaligya sa suspect pinaagi sa internet ang usa ka unit nga Samsung Galaxy S4 sa kantidad nga 18,990 pesos. Ang presyo niini sa gawas mukabat og kapin 30,000 pesos. Atol sa entrapment operation kagahapon, nakuha gikan kang Fernandez ang duha ka unit nga cellphone og 45 kalibre sa armas. Matod sa suspect nga gipalit niya sa kulon ang maong mga cellphone sa ubos nga presyo ug iyang i-post sa sulit.com. Iyang giangkon nga fake ang iyang gipamaligya. Wala sila na mga online nga selling website, sir. Wala ko supplier na, sir. Nataningan lang na, sir, ba nga kanang kuha na say gusto mo palit, sir, ba niya nakakita ko pare-pareha sa original. Laing nasayran sa NBI nga gawas ng alias si Fernandez ni gamit sa nig hulagway sa laing tao. Ang lesson natin dito na sa public is please beware of buying products in internet. Although marami kaming nagiging complainant nito, medyo mahirap-hirap i-solve ito eh. Dennis Tanok, News 5. Minor de edad na sakpan nga misulod sa usa ka balay diha sa Maydan, San Siangco, Barangay Pahina Central. Ang maong batanon gidudahang mangawat. Sugin Limi, Leslie Caminade Vestil. Nakiusap pa kami ng maayos bago kami tumawag ng pulis, di ba? Na makasabi ka lang ng totoo. Ayaw. Hilabihan nga nakayayaw ni Sandy Morrison ang unang nakasakop sa 15 anyos nga batanong lalaki dihang gisud ang ilang panimay diha sa dalan San Siangco, Barangay Pahina Central. Pasado las 12 itong gabi, gi-alarma sa kapulisan kining 15 anyos human nasakpang mangawat unta og kwarta sud sa panimalay sa mga Morrison. Gani naabtan pa sa News 5 dinhi sa sud sa panimay ang maong batanon nga gihug pa sa tag-iya dihang misuway unta kini sa pag-ikyas. Naadjud ko gidudahan, syempre mo na nga gipangutana gyud na mo siya kinsa iyang kauban, dili gyud siya mo angkon, dili ibitaw siya mo sana, dili siya mo tugan sa tinuod. Paano ka nga nakapasok sa bahay namin? Bakit nga, ha? Binuksan mo na to. Kuha mo na yung pera. Sinong nagturo sa'yo at sinong nag-utos sa'yo? Yun lang ang gusto naming alamin. Wala. Bisan pa man og giun sa pagpangutana ang 15 anyos nga batanon, hugtanon gayud kining himakak nga siya walay laing kuyog. Apan iyang gitugan nga iya lang kining nahimo tungod kay gibiyaan siya siyang inahan ug wala siya bili og kwartang panggasto. Sa sobra kalisod ba? Papa mo ko kitag trabaho, tarong. Kaya nabuhat na ako ni.
Leslie Camina Divistil, News 5. Umaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon. Kini si Frank Malilong Jr. Musunod ang action prime sa kauluhan kini si Georgia Herrera. Hantunugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Bilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, Aksyon!